Maayong hapon kanatong tanan. Welcome sa ato ang matulun-anon pagtulun-an ang Katoliko nga pagtuo sa gihapon inyong ubos nga sulugoon si Ginoo Brad Yudin Gapo Depensor Katoliko. Makiguba na usab kaninyo karong kahaponon. Oras to mga higala 28 minutos na human magkalabay ang alas 4 kahaponon. Palihog ko comment kung dapat yung audio dres ay mawa nitong audio ko. Nining kapono ni adin si Sister Bim. Si Brad Alvin Bahan. Good afternoon bro gapo. Salamat kayo sa inyong pagpakiguban ha. Og manghatag-tag komentaryo aning nahitabo namong debate kagabi tali atong Baptist Church Defender de Umano. Umanam tagatag ni bro Tagalog lang to. Kani kay binisaya ni. Shout out si James bro aka Makmak Pastilan. Mo ni akong nakontra kagabi Baptist atat na atat kay siya. Murag katong iro bitaw nga higal kayong gihiktan og kuanya nagkabuhi. Ang ending dahil mga higala og sa Tagalog pa ni wala pa lang binatbat. Anyway, di pa ta magsugod ato sa ning magampo sa ta sa ngalan sa Amahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo naagan nimo bulahan ka sa mga babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria inahan ka sa Dios, iambo mo kami magkasasala karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Gloria Patri Filii et Spiritus Sancti. Sicuturat in principio et nunc in saecula saecula saeculorum. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Shout out si Brother Jeffrey Umbal Pramlook sa Lime Misamis Oriental. Din si Sister Bim Piñaflor Franco o si Brad Joel Ral Hakulan. Ayong hapon ninyo, may hapon usab diha ni Brad Arman Cañete, lang Brother Jan Jona, Brad Roland Padsog sa tanan nga ni adin hing nagasunod aning atong live matag karon ug unya sila ni Brad Wing Istorya. Ato ning ayohog tino mga igala kay kining Baptist kung ato gyung tanawon ang reality ani mga Baptist mga higala, they are only claiming the verses of the Bible which is dili sila ang gipasabot. Dili silang gipasabot ba? Mao ni ang nahitabo. Unang pangutana nako kay nagpresent siya bias mangudong ilang moderators aktor gid nung giingon ni Brad Carlo Badinas. May ngapo ni mo da bro nga moderator bias ni ana na lang ko nga okay ra man na ilang moderator balag ilan ang founder. Pero ang nagkaparat manggod gimute ang ato ang kuan diha o gimute sad sa moderator. Kay ang gusto sa moderator nga dili namang gud sa role nga dili pwedeng mosapaw samtang gayaw-yaw. Wala may problema kay kamao man ta ana. Pero kung matipas gani sa topic, unsaon man nato pag object ana nga nagkamutag object bitaw ko amo ko madungge. Di ba? So okay ra di ay. Mag-topic tag litson baboy nya gahisgot na diha ang speaker og ginamos na pwede. Di na pwede. May nga po ni Brad John magparong. Glory to God Brad. Salamat kayo Dili na pwede. Sa iyong presentasyon wala ginahatag Baptist gitukod ni Kristo. In fact, ang iyang gibasihan mga doktrina lang. Akong advice ninyo mga Baptist, bisan pag inyong gisunod ang tibuok doktrina sa Biblia, pag wala gani mo, dili gali mo gitukod ni Kristo, nagpabilin ang kamatuoran, pirated ragid mo. Mao na labing Tinoo diha. Pirated ra mo. Nabutata na yan si Makmak sa punto por punto, di na nga kwento, todo pa talaga. Ay, sagdila na. Pag-alisin daog-daog itong mong debate gabi, siya ray nalipay. May hapon ni Brada Silicius Bastasa. Ang unang pangutana, matod mo ang simbahang Katoliko dili mo ang gitukod ni Kristo kay mauning Baptist.
ang kining kasaysayan sa Pilipinas nagtug-an banig sakto para niya sayop kay giklaim ra kuno nis Katoliko. Dapat mo provide siya dokumento nga kining kasaysayan sa Pilipinas, the Philippine in a unique nation, history of the Republic of the Philippines, claim rin is mga Katoliko, kani ay dokumento pud akong gibasa. Ana unta. Pero ang nagkamaot manggod nila, so dihang naningil ko, Mr. Moderator, pwede ba na kong magkita ng iyahang mga librong gipanggamit? Ay, nag-present siya laptop. Di mo na pwede laptop. Kay bisan pagpila ka buok libro ninyo dihang gamiton, anaar nas laptop gipang encode, dili na serve as evidence. Grego nga Biblia na aba. Oh, naagihapon laptop gipicturan. Irting apikihan eh. Dili na pwede. Dili man ta samas ilaha oh. Kita niya ng luyo, tapos sa tubangan, berting daghana, tapos pikas na. Ila na kumagwa kay berting kuana. Hana di masulod rin. Kung nakidebate gani, dapat naagi ebidensya, referensya, mga Bibliang tinuod. Di kay basahan tag Biblia nga gipang encode sa laptop, di man na pwede. Kay kung mao magaling ng istoryahan nga laptop pre gamiton, ay gigamit na nako ni. 2008 pa ni dinhigi pang record nako tanan nga mga libro unsay sulod aning mga encyclopedia, mga libro Katoliko sa dihang nagtuon kog apologetic self-study. Ano? Itindugayan na. Unsa may nagkapatrigger nako nganong gatuon kog apologetic kay ang sulod sa kong panghuna-huna sige depensaan ng Katoliko magkakita ratag away. Mo na ako asa una. Pero og wala pa tong katong ni ang Pentecostal Church, atong United Pentecostal Church, classmate ako sa una high school, sig pangutana, masungot na lang ko sig hunahuna kay sig ragdaot aning rebulto. Napugos taong kog ukay kay nangitag tubag hantod nga nahimo gid ang depensor sa pagtuong Katoliko. Kay mo na ituyo sa tong Ginoo. Salamat ra po ko kay gigiyahan ko sa Balangin Espiritu Santo. Og maunay karon nga akong gisir sa inyo. Now, ang nahitabo, laptop dili man na pwede. Kay kung laptop kani nga notebook, daghan ko dokumento din, dili na ko na basahon ang mga libro. Ako ra maning kanigod sa una when I was nagprogram ko radio station. Katong Bible study live on air na mo sa una, hapit po ko to ay gipaapil ko sa mga Catholic faith defender, lanog sa kamatuoran. Dili kay gamay raman tag Biblia, gamay raman tag dokumento sa una. Kani akong madali-dali basa ko Catechism of the Catholic Church bisag wala gi-encode ra di man po na magkita kay radio raman na. Madungog lang nila unsay page, unsa nga paragraph, pero gyud pang record. Pero for the sake nga dokumentary gani kung debate, ayaw gamit anang gisuwat-suwat og notebook. Sa pulo ka minuto, na may nanawag na to din sa kuan mga group chat nya na inyo kaya kuan na nyo. Sa pulo ka minuto mga igsoon, last nga pangutanan nako. Gitagaan kog pulo ka minuto para mangutana. Wala na lang ko, niingon na lang ko nga, di na lang kay napag ko'y trabaho, magrosaryo pa ta. Yohan na di na lang ko, paano ko piting luuya o pangutanon? Kay lahi na sad nga pangutana, ako untang dapat sa ilaha. Ang kaso lang, magdaluoy po ta ba, kipiting lataan na mabukayo ang ilahag, sus Ginoo ko. Usa unta sa kung ipangutana ato kanang gigamit nimong Biblia. Sana Biblia na laptop. Mapugos mo gina sa ingon laptop nga naas Biblia. Biblia nga naas laptop. Di na pwede. Present mo dahag Biblia. Og kana lang inyong gipang encode sa laptop, nagpasabot na mga higala nga
wala gid daw mo'y kaugalingong dalang Biblia. Ug ma-format ng inyong laptop, format pud inyong Biblia. Wala mo'y magamit ani karon. Unsa may giingon ni kuan? Ni Hebrad John magparo atong basahon ni ingon niya nga maunay asa niya. Munay giingon nga opinion versus evidence option are equal without presence of evidence. Mao man. Ako di man ko mudawat ang inyong mga laptop gipanuwat diha gi-question bitaw ko niya. Naba mo website sa Katoliko. Ay pretend dagana. Di lang na kumaingan na ng uban o sana nini mga splendor of the Catholic Church. Mga website mo na. Kanang mga tumbukin natin. Kanang mga kating kuya advisor sa FB nga naay website diha sa kwan. Kanang hagit sa pagtuo. Mga website mo na sa Katoliko. Mga tana siya, naba mo website, nasa ipangutana, naba mo website sa simbahang Katoliko nga nag-claim nga ang Katoliko gitukod ni Kristo. Bisag dili website kanang Google day. Nag-angkon mo na. Website yung pangayon. Diha pa lang daas Google na. Bagsak na mo. Unsa may isyu bro, nanubag rekos atake atong debating nahitabo na mo kagabi sa Baptist akong gitagaag komentaryo ba. Okay. Onya, i-prove niya siya gibasa nga world history kuno book pag atubang tuadid to sa laptop gihapon gisuwat ang nagkabutang dito nga ang Baptist Church nagdaag kuno sa karakter ni Kristo. Di mo na isyo. Unya dili po kumudawat ana kay nga naman ako sa nagbasahon ng tibuok ana bisag na sa laptop limbong raman to niya mo nang wa ko mudawat kay nga naman kung debate gani present ka diha og screenshot libro ipakita nimo libro dayon i-screenshot nimo ning feeds ana whole gid siya para mabasa na to ang sinugdanan ug ang katapusan ana kay labing tinuod ang hilig ani nila chap ra gyud. Di ba? Chap ra gyud ni siya. May hapon ni Brad Aliano Diosio Siva. Ikaduha, niya pangutana niya, naabay mabasa sa Greek nga Biblia original nga si Kristo gitawag og Roman Catholic Church mga panghuna-huna nga wala mosibo sa reality. Maunay giingon sa Latin nga pinulungan argumentum contra pactum non vanit. Bote pasabot mga katarungan nga wala masibo sa reality. Nganong mo ingon man ta nga wala masibo sa reality? Nganong pangutan-on man na ninyo si Kristo? Nganong ipangita man na ninyo anang Greek Bible original nga gitawag si Kristo Roman Catholic? Mamagyahan na ngalan gitawgon siya. Di ba? Dili man na niya ngalan mga timaan na sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Og usas mga timaan mga higalang gibinay ni ining Baptist Church ni as atong Biblia gihawiran kining dili Katoliko nga Biblia kani og Global Study Bible nga perti niyang sagang-sagang sa iyahang sagang nga taklob og kalderin mga higala taklob og kalderin ay na lang nga naman iya gyud gibinay ni unsa man daay nagkasulat dinhi atong basahon nini mga timaan sa tinuod nga simbahan dili why Baptist ani while the above three marks of the church are observable sa maning observable action that belongs to every healthy expression of the body of Christ. Four more characteristic of the church are identified by Scripture. Tanawa ra unsa man ni this characteristic have less to do with that the church does and more to do with what the church is. First, unsa may una, the church is one. Ephesians chapter 4 verse 1 to 5.
It is called to express the given unity of all believers in Christ by its common faith and mission despite the multiplicity of churches and denominational polities. Second, the church is holy balaan. Ano man Ephesians chapter 5 verse 27. It is set apart by unto God, which in turn places a moral demand on every Christian to live a godly life. Third, the church is Catholic. Galatians chapter 3 verse 28. Revelation chapter 7 verse 9. Subuot niya, buot gani natong masabot nga kanang Revelation 7:9, mga Katoliko na dili na baptis. Kana bitaw na maluwas nga nagdala og kanang bit-bit og palwag sininag puti. Di na baptis. Kay wala man mo Palm Sunday og tanawon yun sakto na inyo panguna-una. It is worldwide, geographically, and exclusive theologically, assuming faithful adherence to the people council of God as revealed in Scripture. Fourth, the church is Catholic, Apostolic. Matthew chapter 16 verse 18, Acts chapter 1 verse 2 to 3. It is founded the authoritative teaching of the apostle, and it's faithful to the apostolic mission of being sent into the world with the gospel. Wagay baptist na appeal din his mark of the true church. Walay baptist. Ikaduha ka ng original nga Biblia ang Grego, walay mabasa diha nga ni ang si Kristo gitawag og Roman Catholic, kay dili man na pangalan ni Kristo in taon. Dili man na kuan, dili man na kining ni ang pangalan ni Kristo para tawgon sa mga timaan na. O maabitan ang giingon sa Biblia, kani ba? Atong basahon ng Biblia. Di ara kani gid klaro gid ang naay original Hebrew and Greek Bible. Basi gaduda ka ana dong. Napatay Biblia din nga gitawag na to og sa atong atubangan Greek Tagalog interlineal. Atong uting kayo ni ha og unsa bay nagka butang din sa Biblia. Tan-awon na to ni nga nagkasulat sa Biblia. Kining ni ang Buhat kapitulo 9 bersikulo 31. Basahon nato ninyo. Aron magkabalo mo, wala gi baptis. Buhat kapitulo 9 bersikulo 31. Unsa may nagkabutang din sa Greek interlineal Tagalog. Yan din atong mabasa ang litra por litra gyud in Ecclesia Catholicos. Yan Ecclesia Catholicos, dili man Baptist Church. Unsa man sa Grego ning kuan kini ang Zuma na may usa siyang gipangutana. Pwede lang ko motubag anak, that is not all about unsa nang kuan, di man ta hilig anang Grego god. di man ta bright anang Grego. Turatan hibaw-an gamay, no? Last nga pangutana nako sa iyaha regarding aning ni ang last na to nga oras murag 30 seconds naman siguro to. Kaning dictionary, sakto ba ning dictionary nakabutang din Katoliko? Any of the original Christian church before the schism between East and West pertaining on adhering to Catholicism, member of the Roman Catholic Church.
sakto man na, adi wala na, humana untang debate. Pero ako lang itong gipaluapan o kanang ni ang kuan ba, kining ni ang gitawag na to o negative comments. Giguba na ko iyang oposisyon. Og sa pag naguba ba na ko itong iyang oposisyon? Yes, kay gahisgot man siya og simbahan og magtutukod. Perting guba nga naman o mohisgot ganita og church and founder dapat mo fraud ta diha og dili si Kristo kinsa man. O diara Word Almanac and Book of Fact. Unsa may nakabutang dinhi kita nagid tay mga libro siya laptop. Ayaw ng laptop kay dili ko mo to ana bisan mo ingon kag sayop baning ni adin sa internet kaning new word book encyclopedia masayop nagsamasakto dia di ko mudawat ana serve as evidence. Nga naman tan-awan ni nagkabutang dinhi ang Baptist Church ba si Kristo ba ang sinugdanan ana nagsugod ba ng Kristo abti kayo naingog gasugod ni Kristo pero tan-awan the Word Almanac and Book of Fact atong tan-awon. Number 1 unsa man denomination denomination. Number 1 Baptist. Nganong gigamit man nato na natural gigasugod ra gumog Amerika, sa Amerika man atong basahon ang kalainan aning Baptist o kalainan sa simbahang Katoliko according to this book. Sumala ani libro ha. Nyara. Baptist origin unsa may origin? In radical reformation objection to infant baptism demands for church and state separation. John Smith, English separatist in 1609. Dili lagi si Kristo. Si John Smith 1609. Sa ato pa kay 1609 raman di ay mo nito nga ni origin wala nas Kristo diha og ang iyang mga apostoles tuan nas langit. Unya pag organize pagid ani ni John Smith wala ang mga apostoles nakasaksi. Iya running organize, iya running gama og ni kuyog mos gama ni John Smith. Maunay nagkasipyat ninyo. Roman Catholic kanay gihapon nga libro tong tanaw unsay kalainan. Traditionally founded by Jesus Christ, whose name Saint Peter the First Vicar developed in early Christian proselytizing especially after the conversion of Imperial Rome in 4th century. Kung sakto mo panghuna-huna, ayaw kong pagamitan ninyo anang laptop na di ko mudawat anak ni Ara libro yung original, dili na putos buwad ang nagkaingon din yung mga igsoon. Baptist gitukod regid ni Smith. Anong mahilig ka mong kano aning trabaho niya pa ang Roman Catholic founded by Jesus Christ. Kung sakto mo panghuna-huna asa may inyong pilion kanang kuan kining ni ang Baptist nga gitukod ni Smith o kaning Katolikong Romano gitukod ni Kristo. Kung wala si John Smith mga igsoon, walay Baptist Church nga mingtunga. Ang pasalig sa ang pasangil aning ni ang magwawali nila si James kuno Mr. James. Nakaton ng mga English Baptist dili itong original nga Baptist nga mga Jewish Baptist ay di na mao. Kaya kung naay Jewish Baptist, panalitan lang granting without admitting. Kung naay Jewish Baptist, unya ni kuyog mo ana sa mga Hudyo rana. Unya dili man mo mga Hudyo, mga Pinoy man mo. Unsay gingos Biblia. Basahon na ito ning giingon sa Biblia.
Kining giingon sa Biblia. Gipadayag kapitulo 3 bersikulo 9. Kay baptis kuan gud mo, Jewish baptist diara. Kanang mga sakop diha sa pundok ni Satanas nga nagpakahudyo, mga bakakon kana sila, disgrasya gud mo. Disgrasya. Perting loya. Ano nga, dire na punta sa Greek Bible atong basahon. Yaw, dili ni laptop ha, di presyahan gi-present niya iyang Greek Bible, pero laptop. Ayaw ng laptop. Kay abi pa lang, masawayan mo ana nga inyong sakop. Pobre naman kay ta mga baptist, di naman ta ka-provide anig tinuod nga Biblia, alam mo to sa laptop ano eh. Diba? Ayaw laptop. Dire, unsa may nagabutang din eh. Sa niang buhat 9:31. Ato rin basahon. Diara ha. Mabasa. Ano? Ecclesia Catholic. Dili Ecclesia Baptist. Ang ingon sa pastor ba siguro to? Ingon niya nga di man na Roman. Ay, considered na yan. Siya nagali gaingon sa katapusang pangutanan nako nga tinuod ang dictionary. Unsa di ay nagkaingon sa dictionary ato bitaw nang gibasa ganina nga ang Catholic Original Christian Church, member of the Roman Catholic Church. So therefore kanay nagkasulat din sa Greek Bible nga Ecclesia Catholic, maura na ang Roman Catholic Church. Dili na baptist. Ayaw gi-promote ng inyong baptist nga perting PKA. Ayaw promote na. Unsa may giingon sa Biblia. Yapa. Uting kayo ang gihapon na ito ng Biblia. Ayan Sacra Vulgata. Biblia Sacra Vulgata. Roma Kapitulo 1 versikulo 23. Atong basahon ang Roma Kapitulo 1 Kapitulo 16 versikulo 23. Unsay nagkabutang din na kumplito ta. Dili mo guta pareha ng laptop ra. Di ba na madawat na ko na laptop. Ayaw laptop kay wanay nundan. Salutat vos Gaius Hopes Meos et Universae Ecclesiae. Universal Ecclesia. Unsa man ning Universal Ecclesia? Unsa man universal ninyo? Di Katoliko. O dili lagi baptist. Ay promote ng inyong baptist kay di man na madawat. Wala. Onya dirita sa Biblia. Kita ninyo ni nga Biblia kini Living Translation, dili ni Katoliko, Protestante ni. Unsa man ingon si Job, naghagit siya nga mobasa ta og kasaysayan. Basahon na Job chapter 8 verse 8. Yan nato ni siya ha. Kaaron magkaingon siya dili ni kapitulo ba bersikulo laway ring ato. Ato gining issue sa iya ha. Showdown ba? Dapas loyo petindagana na. Showdown na to niya. Read the history book and see. Basaha ang kasaysayan og tan-awa. Unsay giingon sa kasaysayan Brad Gapo? Di mangukay tag kasaysayan. Kasaysayan ng daigdig. Araling panlipunan Sherry 3. Unsa may nakabutang sa pahina Page 179. Basahon nato ni. Yara. Atong basahon ha. Ang uluhan ani ang mga unang simbahan. Basahon taas-taas man para magkabalo ta unsay giingon sa kasaysayan ug una ba gining baptist. Ang mga unang simbahan ay payat na samahan. Ito ay binubuo ng maliliit na grupo. Number 1, 12 ka apostoles ni Kristo ayang gibuo.
Gamay ra gyud. Ang bawat isa sa mga ito ay tinatawag na eklesya. Salitang Greek na ibig sabihin ay pagpupulong. Noong wala pang gusali para sa kanilang pagpupulong, marami ng mga unang Kristiyano ay nagkikita-kita sa mga tahanan. Mauna sa church history, di lang ako makuha ng church history. Taamang gud sa ilawom. Ano? Bulutunon kayo, malangay ta. Na, ang unang mga Katoliko, balay-balay na sila magmisa. Oo. Dili karon pareha kay daghan naman ta, di naman masibo sa balay, naanatay balay alampuanan. Ang mga unang simbahan ay itinatag sa Jerusalem, sa Roma, sa Alexandria, sa Antioch, sa Constantinople, at Corinth. Ito ang challenge ko sa iyo, Mr. Baptist o di umano. Tagai ko og ebidensya nga naay Baptist Church sa Roma, naay Baptist Church sa Alexandria, naay Baptist Church sa Jerusalem, naay Baptist Church sa Antioch, ug naay Baptist Church sa Constantinople, ug naay Baptist Church sa Corinto. Tagai ko anag, asa na nga dokumento, ipakita gyud libro ha. Ayaw ng laptop lang. Kaya di gina mapwede sa kuha. Ipadayon ta, basa. Ang simbahan sa Rome ay may mahalagang papel sa paglago ng Kristyanismo. Ito ay itinatag ni Pedro, ang pangunahing apostol ni Jesus. Mauning giingon sa kuan. Atong basahon niya. Kini. Muna giingon din sa History of the World. Paluapan na to ni. Kanang Roma dihang nainaabot ng Kristyanismo kinsa na. Knock house there. San Pedro. Dara. Sa page 128, basahon na to nagkinsa ng simbahana, ang kinsay nangulo anan simbahana nga naabot ni Roma. Pahina 128. By about AD 57, there was a group of Christians in Rome itself led by Peter, Bishop of Rome, one of the original disciple of Jesus. Kanang naabot dihang simbahan, ang nangulo ana si San Pedro, original nga apostoles ni Kristo. Og matod na ining maong kasaysayan sa pahina 138 gihapon atong basahon 39. Tiingon dinhin, the Bishop of Rome, later called the Pope, come to be considered head of the church. The popes believed inherit from Peter, the first bishop of Rome, the responsibility for the souls of all Christians. They felt it was their duty to lead Christian on the path marked out by God. So kana dahil si San Pedro, Santo Papa na atong padayon ni basa ha. Itinatag ni Pedro ang pangunahing apostol ni Jesus. Sinabi ng tradisyon na si Pedro ay namatay sa Rome bilang martir. Ang paniniwala na ang mga obispo ng Rome, ang mga kahalili ni Pedro, ang dahilan kung bakit ang Rome ang naging sentro ng simbahang Kristyanismo. Maunihinungdan mga igsoon ngano ang simbahang Katoliko gitawag tag Romano tungod kay ang Romano mauni ang sentro sa pagtuo sa atong pagka-Kristiyano. Kay gikan sa Jerusalem, naabot man tong crisis sa una, di ba? Katong gubot-gubot sa Jerusalem between the fight. Umunang naingon si Kristo o mga igsoon nga dinhis Biblia ato ra guni basahon para magkahibalo ng mga baptist ba. Ayaw mo pang-claim anang inyong taka-taka ra mo mag-claim mo. Maulawan mo na. Unsa may giingon ni Kristo San Mateo 21:43, og nidugang si Jesus, busa sultihan ko kamo kaangging harian sa Dios.
kuhaon gikan kaninyo og ihatag ngadto sa mga tao nagahatag og maayong mga bunga. Unsang nasura ni maunang Roma, kay mauna ang gihimo nga sentro sa pagtuong Katolisismo, kay sa Roma Kapitulo 1 versikulo 6 ngadtog 7 na ingon, lakip kamo nga anaa sa taga Roma gitawag sa Dios aron maiya ni Hesukristo. Busa gisulatan ko kamong tanan diha sa Roma gihigugma gitawag sa Dios aron mahimong iyang katawhan, hatagan unta kamo grasya ug kalinaw sa Dios sa atong Amahan ug sa Ginoong Hesukristo. Versikulo 8. Una sa tanan nagpasalamat ako sa Dios pinaagi kang Hesukristo alang kaninyong tanan kay nasangyaw sa tibuok kalibutan ang inyong pagtuo. Maunang gitawag tag Romano, sentros pagtuos panggobyerno sa Katoliko, og ipadayon na tugbasa ang kasaysayan. Naging sentro ng simbahang Kristyanismo. Nagsimula ang katawagang simbahang Katoliko upang tukuyin ang simbahang Kristiyano sa kanluran. Ang katagang Katoliko ay nangangahulugang universal o pangkalahatan. Ibig sabihin, si Jesus ay nasa simbahang Katoliko at ang simbahang ito ay inatasan ni Jesus ng misyon para sa buong sangkatauhan. Dili ang Baptist Church mao'y gitahasan ni Kristo, kundili ang Katoliko. Unya wala pa gyud si Kristo diha sa Baptist, naa sa simbahang Katoliko. Kining kasaysayan mga igsoon, The New Book Knowledge Encyclopedia, ayan din sa page 487 atong basahon ay aron na 486 din nga number 2 sa listahan ang mga Baptist diining major Protestant. Kita na to na sila pastilan Ginoo ko. Ay, nakabatay raman mo sa kuan sa kanang mga scholar ninyo kay footnote inyong gigamit katong duay version nga atong gibasa. Nya ang footnote din sa duay version kining ni ang kuan niya sa Leviticus Kapitulo 17 versikulo 3 natang basahon kay murag allergic kayo sila aning classes pagka suwat sa scholar. Natural mo gamit tag Bible scholar kamo unsa man inyong gamiton nga wala man mo Bible scholar kauban ras giingon ba nga mopalit man unta ko pero amang gug kwarta. Diba? So kanini sayop ko nun matod pa niya kaya kung itong cross examine sakto ba niya ingon siya sayop kay mga scholar lang na ayaw mong to anak kasi may atong tuohan ka ng inyong kaugalingong panghuna-huna o kaning Bible scholar mas bright pa most Bible scholar o sa may giingon din atong basahon ang Leviticus 17 ang nabay Baptist Church diri nga tinuod nga templo sa Dios diha ta standby sa naimong pangutana kay ako nang taga-ag to background ayaw lang kahat okay ato pa ning basahon niingon din pertigid niya supak-supak niara that is in order to sacrifice the law of God provide sacrifice to be offered in any other place but at the tabernacle of the temple of the Lord to signify that no sacrifice would be sanang inyong tawag-tawag diha kay mawala ta nag-live ako the acceptable to God out of His true temple the one holy Catholic Apostolic Church Daily Baptist Church mo na giingon sa footnote o kaning duay version dapat mong magkabalo kamong mga Baptist
translation na gikan sa Biblia nga Latin. Di ba? Niya, pasadong baptis ana, kutlo og bersikulos Biblia na kunos original Greek si Kristo tinawag ang mga baptis. May problema na minabot na mo ana o gitawag niya ang baptis. Sa may purpose nganong gitawag niyang baptis, dapat kabalo mo. Mura ba og kanang onya si Jesus gitawag niya ang mga kanang example tinawag niya itong mga Pariseo. Wag magpasabot nga si Kristo Pariseo na pod. Ay, mabaw na nga pamalansi. Atong basahon niya comment ni Sunny Byron, usa ka magwawali sa 70 di man magwawali magsakop no siguro ni na aktibo kuno sa Facebook pero dili aktibo sa ilang simbahan. Dapat ang ngalan bro isurod Catholic Church de Leon. Otbuot saga. O saan na pagka Jerusalem? Gitukod ni Kristo sa Jerusalem. Pero dili man na mao ang sentros panggobyerno sa pagtuong Katoliko, sentros Kristiyano, kay gituldo ka na sa kasaysayan nga ang sentro sa Kristiyanismo maoning Roma. Ang gibalhinan, mabitan ni niingon si Kristo sa Lucas, Kapitulo 24, versikulo 47, iwali, sugod si Jerusalem, padulong didtos, tibuok, kalibutan, nyamonang sa Jerusalem, naabot sa Roma, dili kay sa Jerusalem, o niya naabot dito sa Amerika. Di mo na pwede. Klaro diya ng instruction ni Kristo, tanawa. Ugang sa iyang ngalan ang mensahe mahitungod sa paghinulsol o pagpasaylo. Di man pasadong baptis ani. Ang anong kaingon mo dili pasadong baptis. Kay kuan man ang baptis wala sila pasaylo sa sala. Wa man may sakramentos kumpisal. Di gid mo pasado ani. Di gid perti gyud bagsakan ninyo ani. Nya kinahanglan isang yaw ngadto sa tanang mga nasod sugod sa Jerusalem. Gikan sa Jerusalem naabot sa Roma, o gikan sa Roma naabot sa Espanya, o gikan sa Espanya naabot diri sa Pilipinas, o kaning Christianity simply this religion was Asian in origin, being founded by Jesus Christ in Palestine. Niya ang Pilipinas kasaysayan nagpamatuon, dili na claim. Kung inyo nang i-prove nga claim ni among kasaysayan nga gipangbasa, mga libro diri nga among gipangbasa, kanini slok mo luyo. O claim ra na, provide mo dokumento nga gi-claim ra na, ayaw na laptop. Hindi gina madawat na ko, sa personal debate, paulion di ka, o may kibalanay pa lang ko nga laptop imong gigamit. Ay, giundangan na tika. Ano man, o man ang hinungdan, gamit-gamit kag laptop sa debate, ayaw ana. Kag mangita gali taog original nga Biblia, istorya lang wala mo'y Biblia. Kay paamot-amutan pa mas Katoliko, palitag Biblia. Pastila na lang in town. Pagkita gid nga naa kay gipakli nga Biblia, di kay gaatubang rekas laptop, di nagasiting na imong murag kag kodigo ana. Ayaw ana. Okay ra siguro na magamit na sulod sa inyong simbahan kung maghimo kag PowerPoint presentation. Pero bisan gani og PowerPoint presentation, pag-present nimo anang verse sa Bible nga nakasulat diha, pwede gihapon kang mo present og Biblia. Pero wala man kay gi-present. Kung gibalanay pa lang kung mao na inyo ay paalag mo ingon mo nanalaw ko. Kadi jud kung maging atubang og debate anang taga-tagaan ra tag laptop, putos buwad, dili na ma-serve as evidence. Bisan gisuwat pa nag-notebook ninyo dia, gwapo kaya ang kuan sa laptop oy. Kaning ni ang Greek Bible kay color-color. Color-color. Pastilan. Mura bagyahan ay na daan ba? Ayaw ana. Kaya dili na mo dawat sa ako ng klaseng katarungan ninyo. Laptop. Unya, nangutanas ako kung sa may Greek term, aning, sa to, murag,
Zuma masiguro to. Nalimot ko. Di na ko matimanan tong iyang mga pangutana. Wala ko na-record. I don't know. Dili man ko batid anang Grego pero dili man na issue na to. Ang issue gani din this is all about church and founder. Dapat ang imong trabaho, gubuon nimo mag-provide kag dokumento. Okay, tinuod man ka mong gitukod ni Kristo, imong pamatuod o granting without admitting, tinuod man ka mo. Di mo provide kag dokumento. Libro ba? Mga Biblia nga nag-angkon nga ang baptist gitukod ni si Kristo, nagtukod og simbahan nya morning baptist gihinganlan kay bla bla bla, ang kasaysayan nya nagpamatuod Baptist Church founded by Jesus Christ. Wala man. Unta na akong gipaabot pero wala nagka-provide. Buot ipasabot nagpabilin ang kamatuoran nga daog ta pirmes lang tugi. Magpalitik ko sa kong itlog. Mabalik pa to. Ano to? Di man ko manghinambog pero sagad sa akong nahinabi pagkasunod ana ubalik magaling pero mura na og nabangog na alang-alang. Sabi to pastors baptist din kaduhan na mong hinabi wala na mo balik ni nagali mo timbaya na ko. Mayingon ra kog pastor pero yango naman pod og di unhan. May hapon bro nagparihan na sila sa baptist o gusti. Nga naman. Ayong unsa may si Brad Ponsing Latvia unsa magkahay hinungdan ani pareho man no nganong pareho man ang baptist ang dinhi sa New Book Knowledge Encyclopedia nasa 486 ang major protestant naguna ang Adventist ikaduha ang baptist sunod ramo so pareho ginuway unya ngano man ay maingon rin ay kamo pareho raman mas baptist mga Katoliko kay na mahulay raman mag Domingo. Sige, ato nang i-grant without admitting. Tugtan tasoy pag-uyon. Kinsa may gapatay ni Kristo, Sabadista Domingista, Sabadista Brad, katong mga wala mo tuo nga si Kristo Dios. Ay na mahulay mo sa tug Sabado, tig-on sa pud mo adto. Diha ra. Pastilan Ginoo ko. James Baptist Faith Defender kanus ni Kristo gitukod og iyang simbahan. Ug ang Baptist Church kanus ang history nagsugod. Wala na wagay katubag aning primerong pangutana nako kini Unya sa kasaysayan atong balikan og basa. Kini ba? Kay gamit man siya og history pero naas laptop. Ayaw anang laptop dong kay di kong dawat ana dong ibalanay lang mauna imuhang tuyo atong debatihan dong wala na unta dili na ko mo kuan mo may hapon bro watching diri dumingag okay page 178 kani ba kasaysayan ng daigdig muna akong ipanguntahan ni mo ron ang mga unang simbahan ay itinatag sa Jerusalem, Roma, Alexandria, Antioch ug kaning Constantinople ug Corinto sa Corinth. Ang question nagko mao ni kay una gud sa ato pa una gid mo baptist kay gitukod man ka man Kristo ikaw siya gud gaingon ani siya gitukod ko na silang Kristo panahon pa kinsa man asa dapit malupit ang Baptist Church diri sa Jerusalem ug kinsay pastor nga nagduty diha. Ikaduha naabay Baptist Church sa Jerusalem sa Roma kinsay pastor o kanus ana establisar kanang Baptist diha sa Roma. Ikatulo sa Alexandria nabay Baptist Church dito kinsay pastor kanus ana na establisar dito. Sa Antioquia kinsa man ning Antioquia mao nagtawag ang nag-unang Kristohanon si San Ignacio obispo sa Antioquia tinun-an ni San Juan Evangelista ni ana sa Biblia nga protestante. Biblia, Halis Bible Handbook, komentary. Plito ta. Ito pariha nang iyaha diha nga laptop lang. Pasensya na ha. Mahunay tinuod diha. Sa Constantinople, sa Corinto, nabumoy Baptist Church dahil sa na pastor niya diha. Wala. O kani ang ato ang uting kayon ay tagaktak na mo
Tagaktak na mudaan. May hapon bro, may hapon na pangaon taog kamanting bro nga buko na sila bro. Lami ning kamanting kahoy balanghoy ba. Lasamot nagatunuan. Ngayon samtang naminaw ta usap-usap ta ana tosno anang ginamos. Nabinag na ikinilaw o nabis mo na kayo munay kanuno na mo din he. O niya ginahina na naglukat mo balanghoy din he kaya ang among gitamna ng huwam naman sa Migirya traktorunon po nang amo na lang gilukat kaya basig sayang ba. Anyway, walang nakay kanunon og pobre kami ba mga pobre o man amo ang konsumo dire. May nila na sagang sa bugas, di ba? Mahalag yung bugas mo nang padawaga yung tao sa BBM para himog tag 20 ng bugas. Ingon pa siya bro, mga scammer daw ang mga Katolik. Kinsa may nang-scam ana? Di ba sila ang nang-scam? Unang scam. Tagay kog scam sa Katoliko. Kay kung scammer pa ng Katoliko, wala na magpasakop. Kanang ilang hagamay ra ginagmembro, I don't know kung pila ra gina sila kabuok. Basta di gina kabastar sa Katoliko, 1.4 billion gita. Then his Pilipinas ng daan, 85,000 plus. 85 million plus takabuok membro din he. Karon, nang-scam ang Katoliko. Nga nagdaghan mang nagpamimbro aning Katoliko na wala gitang Katoliko wala man ta kining ingog namugos nga pagbaptis mo ali dire pag Katoliko mo ali dire tay kaon din sa among simbahan Bible doktrinahan ti ka yaw-yawan ti ka mo ana mi sinyo balay kay mo bisita mi nami kuan dito ana wala di ay mga pastor diha sa Baptist Church na malik og Katoliko sa sige nilang tuon sa Biblia. Unya, scam na. Ang tinuod sila rin ng scam. Kay mangdali ang mga Katoliko nga kulang og kahibalo og dili kape ang ilang ihaylo, banda, og dili banda, grocery, bugas, dilata, padula, basketball dito, dalakaon. Di ba? Muna scam. Wala gamitin ang Biblia. Niya sa San Mateo 16:18, si Kristo kuno, gatoko dag iglesia, morning baptist. Muna scam. Muna scam. Scamon ka ba? Ang Katoliko nang scam ba? Gatugaan na mo tag tinuod. Wala. Number 1 scammer sila dili ang Katoliko. Munang dagay mailan nila murang gamay ra kay nagmimbro wala ni sakop na nila pati napikiha kay tanan muna klarong scam. Unya gamit-gamiton ang Biblia nga iya mas Katoliko. There is no single official Bible of atong basahon. Okay, sa kasaysayan atong gibasa ganina nambiruan sila sa Protestante ang Adventista ikaduhan ning Baptist. Ni hura naman ang kasaysayan. Dili na laptop atong gidala libro ginang tinuod. Kaya di ko mudawat na laptop ninyo. Kay para sa ako pwede ginang bubuka ng inyong balag mo mo kuan. Kining pike ba ng internet nga sa laptop pero para na ko di ko mudawat ana. Bahala mo kung nasuko mo diya. Pahina 118. Collier's Encyclopedia Volume 4. Ato gining ipakita kanang gisida na to ba og kulay orange. Unsa may giingon din Protestant Bible. There is no single official Protestant Bible. All Protestant Bible are translation made during after the Reformation in 16th century. Although some translation are most universally used in 1 century, their use depends on language and custom, not on binding church pronouncement. Even the King James Version of 1611, wala di ay mo. Bisag ka ng King James 1611. Unsa man ng King James 1611, Brother Gabo? Mauna ang katong gitawag na to og kompleto nga King James. Nga naay Deuteronomy canon. Deuteronomy canon.
kining yung apokripa ba, lisod ba tag-pronounce ni sa laing termino, Deuterocanonical, unsa na? Deuterocanon, unsa na? Dili kay na ko ma-pronounce, gahi mo dagdila god. O wala mo official nga Biblia. Karon kay wala man din may official nga Biblia, diyan na magikag Biblia ang giwali. I don't know kung naabag gid may Biblia kay sa debate na mo kagabi present ra taon sa laptop. So wag gid may Biblia kay kung naa may Biblia, i-present ninyo na diha, ipakita ninyo. Basi gapaibog mo siguro to gap sa laptop niya mag-o nota. Bagong balit, dili bagong nota nga. Wala man. Pila ka book version na to sa Biblia nga ni Adon 45. Oh, sloyo. Napay mga referensya na to na. Napay mga encyclopedia na to. Legit ning atua. Kung diha gani sa social media magdebate ka in comment, ayaw kong pasakya anang gitype-type ra o hamay libro ni Arabra gitype-type ana. Di na pwede. Present og picture diha og mahimo. Kung naa kay libro picture ang page. Kaaron tan-aw na to. Unay tinuod dihang magwawali. Kay silang San Pablo panahon sa mga apostoles, kung nauso pa ng internet, di na sila mo gamit og internet lang. Ani adin niya gisave na ko sa laptop, okay na yung laptop, ana bapak, pinita, dili ana. Kay mismo silang San Pablo sa 2 Tesalonica Kapitulo 2, versikulo 15, wali man og sulat. So kaning wali, wala na gisulat. O kining sulat, gisulat na siya. Asa mo na gisulat? Amo na ning Biblia karon. Diba? Kung moingon tagwali, wala na masulat. Ayaw gamit og dokumento nga. Gisulat-sulat, anang gi-encode sa laptop. Ay, Ginoo ko. Ina pwede sa amo. Brad Vicente Andres Arabiana. Di na pwede sa ako ang ayaw kong pasakyan inyong laptop. Wala man na. Kung kabalanay palang kung mahoda na inyong hanggibuhat. Natingala ko ba? Si kung tutok niya, gayaw sa primerong stand niya. Kuyaw mo sa ning tawanan niya. May gamit-gamit o Biblia rin. Man og kining na programa ning Biblia sa utok ba? Sus pagtanaw, naningil ta. Pwede ba na ko magkita ng mga libro nga iyang gigamit? Sus, abti kayo nagkapaibog sa iyang laptop. Abti kayo. Perting, Ginoo ko, amot na lang. O niya, dako man yung sagpa ninyo. Dungog ninyo to. Na, mugamit mo anang mga libro sa New Testament, dili intaw na inyo ha. Ayaw mo pang gamit ana. Kay tanawa ha, atong basahon ragoning kuan. Asa atong libro. Kining ni ang Oxford Companion to the Bible. Wala din he. Wala diri ag libro na tong Oxford Companion to the Bible. Pangitaon sa nato to. Kay usahay mawani na tong butang ari. Yara. Ani ha? The Oxford Companion to the Bible. Protestante gihapon ni libro ba? Nagid tay libro. Sa page 104 to 105. Para magkabalo mo ba nga ayaw mo gamit nang dili inyong mga libro. Mahiya naman kayo. Ang kapal talaga ng kuano nyo. Anak ng tokwa naman, oo. Kaya ito basahon na kaning Catholic Letters. Page 104 to 105. Ayan o. Tani nyo. Hindi laptop ito ha. General Grego-Catholicos Epistle written to early Christianity at large rather than to a specific congregation like letter of Paul,
And Revelation chapter 2 to 3. The New Testament contains 7 Catholic letters. James traditionally ascribed to the brother of Jesus. Mark chapter 3 verse 3. Galatians chapter 1 verse 19. 1 Corinthians chapter 9 verse 5. Acts chapter 1 verse 14. First and second Peter ascribed to Jesus' disciple, and first and second and third John, which are related to the Gospel of John, and Jude ascribed to the brother of James. Kaning mga New Testament, mga Catholic letters ni. Unsa may Catholic letters, siya mismo nag-ingon sa dictionary. Tama ang dictionary. Original Christian Church, member of the Roman Catholic Church. Dili lagi na baptist. Kanang mga New Testament dili na baptist oy. Sige, provide kag dokumentong baptist na kay itapit na kuning Biblia gama og Katoliko. Kaning Biblia iyas Katoliko. Ipakit-on ta mog kasaysayan din nga wa pa maukab sukad niya raw. Luyo. O ayaw mo bag assuming kinsa may nangilad ana, di kamo ang nangilad. Kamo ang nangiskam. Kay patuon ninyo sa mga tao na ang Biblia inyo ha pero dili di ay mga Catholic letters dahil wa mo mga blue ana. Ha? Wa mo mga lipong? Ayaw iskam ninyo ni mga tao. Siguro maulog-ulogan ninyo anak. Kanara pa mga ulog-ulogan ha. Huwag pa ulog-ulog ninyo. Pero tinaghanan na itong ulog-ulogan aning trabaho aron. Ha? Oras mga igala 30 minutos naman magkalabay ang alas 5 kahapon nun. Hapon bro, may hapon ni Brad Danilo G. Apolinario. Matang daghan naman ang libro sa imong luyo base na ay mga doble diha kay wala na ako anay rin. Dito pareho ra po kung tinuod og okay nimo og kayo. Nagkulang pa na itong libro, mangita pa tagdugang ani o na extra, nagay nangayo na kong Bible, wala na ko tagai kay wala jud ko extra. Na isa ka Biblia na ko din gihatag na ko to sa kaabag kay iyang Biblia nga giserve niya yang gihimo og spiritual reading. Ang Biblia man sa kuan sa Protestante hindi man na pwede god. For us Catholic dili ta pwede mo gamit ana for spiritual reading. Okay lang na siya kung references na to for debate, for lecture. Pero kanang asa spiritual reading wala dili na siya pwede ha. O kini niya sa tong luyo. Ini mga Biblia nagreferensya kulang pa na o pagalinas o dito suok pa jud kaayo. Pa ni sa tong atubangan o ni apa o daghan mo na kuwang pa na ngita pa ta ani gidugang. Anyway, mauna siya mga igsoon. Without Joseph Smith, John Smith nga pala, Joseph Smith di ay nalimot man taki kini si Joseph Smith mo niya nagtukod sa gitawag na Mormon. So without John Smith, there is no Baptist at all. Just like without Christ, there is no Catholic at all. So kanang pangutana niya nga iskam-iskam na pod nganong wala gitawag si Kristo Roman Catholic. Ay natural, dili man na ngalan niya lang alag tawgo na ni Mos Kristo anang adi man na yang ngalan. Mindset ba utok brain gamiton. Ano ba? Balance good. Utak brain utok. Gamiton. Kay diha ta magsugod pagpagkasala ayaw hukmi ang tao. Sumalas imo nakita. Di ba scam na siya? Ayaw pang scam. Imbes ka malangit mo, ano yung mga impirno na gid mo anong trabaho anya, maurarabag po nila isyo, masigig pamuak ka ng mga larawan. Diba? O ba katong namuak for baptism siguro to, or born again ba kaha? Parang sila, kauban na sila, pero mga protestante ba? Ay, ginoo ko ninyo. Sa paninguban din magkatawa. Daghan mo tatagdagaan ang komentaryo ato. Pero unyang alas 9 ay alas 8 lang. Mag-live ta. Atong tagaan og komentaryo tong live debate nila ni Brad John Magparo og ni Jeffrey Rinian may tungod aning pagpanguros sa supak-supak sa
Adventista. I don't know kung saan nilang nasulod sa ilang pangunahuna. Okay. O noon yung mga igsoon. Nga, kung atog yung tanaw ni ang ilang reality, wala nagkadimao. Remember, tandaan nyo, timan it is very easy to claim, but it is hard to prove. Sayon ra ang pag-angkon, pero lisod ang pagpamatuod. Kanang ilang gaingon nga si Kristo nilitok og baptis, way problema na. Pero dili ba na si Kristo nagtukod? Igo lang siyang nilitok og baptis. So may problema, nagmulitok para nang nilitok sa parisiyo. Puot magibasabot, parisiyo na po si Kristo. Mr. Laptop na tawag na kuan nila. Hilig ni kuan. Hilig gamit ang laptop Mr. Laptop, lack of evidence. Kaubar na sa story. Ang history himog story. Ang referensya himo og diferensya. Nga naman diferensya naman ginang inyo Kinaan na mas laptop. Diba? O diferensya na gina. Kung dili pa na diferensya, provide mo og Biblia. Kung wala man mo ka-provide og Biblia, ang ko na lang, wala gud mo Biblia. Ano lagod ka simple, mas may pamanining inyong bukot-bukot nga debater ninyo kay ka ba man atong mga daan na yung taon kay nga King James Bible nga napuno na puntawag suwat-suwat nila. Diba? O pero kini, wala, sinaw kayong CD sa laptop Anyway, wala naman tayo igong oras. Happy Fiesta sa mga nagpiesta. Belated Happy Fiesta kagahapon nahitabo sa Fiesta ni Senyor San Vicente. O di adin hindi bisita ang ato ang pinagka-contrast kinabuhi si asaraman ni si Tagalawa-lawa ni si Mr. Lamok. Wala man. Sibat na. Wala igo sa to ang laparos kamot pastilan. Okay. Ulang oras ang lang sa sunod nga higayon. Unya alas 8 mag-live ta mga tagtag komentaryo atong ang debating na hitabo nga ako'y nagmoderate. Uloy biya po ni si Adventist. Sila na mismo ni tapos sa debate. Di lang sila, wala na bantay ba? Wala na bantay. Muna. Dahil salamat sa inyo magkano na yung pagsunod. Ang susunod nga higayon, kiniyong boss ni Sulugoon. Sige naman, nabiliti ka niyo sa Panginoon. Dalagon Diyos, may hapon ka natin tanan. God bless us all. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.